Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 16 anyos nga lalaking rider ug laing lalaking 13 ug 10 anyos nga angkas patay human mibangga ang ilang gisakyang motor sa usa ka truck sa Damulog, Bukidnon. 15 ka magbanay, apektado human nasunog ang 14 ka balay sa General Santos City. Nabiyaan nga kalan, gitudlong tinubdan sa kalayo. DPWH Region 11, mihangyo og dugang pondo alang sa pagpadayon og trabaho sa Samal Island Davao City Connector Bridge. Og recovery og rehabilitation plan sa grabing danyo sa magnitude 7.8 nga linog sa Sarangani, gilatag sa Office of Civil Defense Region 12.